Akong mader. Pila nag-edad di mama? Mag 71, mag 71 na daw siya po. Man mi sapi taon. Isa ka cake. Duty man ko nangutana akong taboy ni. Abi ko kwarta boy gusto mo kayo ko kwarta Abi di man ako kay kog plano man ko na magkuan akong mama. Bisa na lang gamay magsabot mi mga igsuon ana. Nako kay mga plano ba pero matay di man gyud ako kaya ako susog naka trabaho pa lang yung sakto mo lagi nag-ingon ako ninyo sus og may pantag pagdala sa inyong mga anak kamo di mo ta puno maglisod saon ta man nga may mga kuan klaro di nga na ko kasi kang oras sa una magkuan magluto inurin ang papa ni mga tagtapan maligya ta di pagtabangan sa mama di siya musugot yung adto sa amo ang balay magpuyo di siya kay mawilis sa iyang balay nga mansyon iyang balay o man iyang balay da iyang balay ay ba tayo taon antos ang taon siya sila duhara taon sila diri akong manghod akong mama man iyang balay ilang balay makalugar ka bing ba palitin ko sa man may balay sa akong mama sa unang ano itong homework yan ba prato naman tauban ta syudad 100 naman tayo alina hindi man ko kakuha ni mo sukod muna yung kabilihan niyang iro napay daghang nga mga sako-sako diri unsaon ako pa na andiri nag general cleaning basta labay ko man gyud tanan ba sampaita sila na tayo nabilin diri maniihang payag bawa na siya undaw kay yan siya nga yan ang siya papa mailubong si Joy para sa kuan na doy yan ang gilma diyan na naman dito sa kanjoy papa di ba kung tagalan sa kuha matay ko amang pili diyan may lang mudugay pa kung matay kay diyan siya sa asa ta matay man gud ta sa apan ta kabalos tong kinabuhi ahata sa ta kuan sa Ginoo dito ra yapong sa Bilberde sud pag adto kag kuan kanang price alisod mo dito ka sa price o te budget baka ang Bilberde na ang kapalin mo Ginoo nakabalos tanan kun sa kwaon abi mo sudan na mo nangayo ton misilingan gaway sudan ilan nga to 20 Jis ha among kanon nga mais lami kaayo ang mais ako mama nahulog daw ko naligid daw ko siya sa pangpang amot na unsa ning tiil ani ron di na sakit ang likod ma sakit nga pa ni tiil anong tindog ko pre mo likod wala ra na ambot mutaingan ko ang mga siguro daw baga kauna ni pag exhibit kauna hindi ka ta kung baga kuan nadaot yung baga yung ano niyarok mo lagi kag tunway itong gaaway mo papa op hinay bantay siya makaon pag-usab iya kung kayo siya to naruto na yung kay wala kay kaunti ganyan mo ti lisod ta ni siya tindog mag-agi ko diya malakaw ko diya tumali ko na gali kinsa mingon si taboy di mo katawa lang gud ka buang ka boy ay lang gud pag kuan high blood kay mo tang hinay kay lakaw kuan dali mo ta among plano laag ta mi anay mga apo nga man lag ta ilang mama abimba dito ta matulog ma na
Karon nakita sa tamatog ani ron sa log. Dili magpasko. Madagan. Dagan 7.